Pipila ka mga pasahero ang stranded sa Davao International Airport human sa padayong pagkansela sa mga flights sa airline companies. Ari ang report ni Argil Relator. Alas 8:25 unta sa buntag, ang flight ni ining si Mel G kauban ang duha ka anak padulong sa Manila. Apan tanggong sila sa Davao City International Airport human nakansela ang ilang flight. Sa January 17 pa unta siya iparebook sa airline company, apan wala siya misugot. Sanglit gikan pa siya og Davao de Oro og kinahanglan nila nga mubalik og Manila. Kung hindi po pwede kami uwi doon kasi may mga bata akong kasama, kung po pwede, ma-move na lang kami ngayong araw na to. Meron naman din ngayong araw. Naglinya sab gawa sa ticketing office sa Philippine Airlines kining mga pasaherong nakansela sabang ilang flight pa Manila. Kining si Mimi naninguha nga makabiyahe gayud, sanglit do na pa siya connecting flight padulong sa Japan. They're trying to help us. Yeah, we're still waiting if they could accommodate us at 12:45, but I don't think so they can because binigyan din nila ng priority those connecting flights na 6 o'clock in the morning ang departure tomorrow. Samtang si Chari, ikaduha na nakansela ang flight. Busa naning kamot nga makasakay na gayud. Dapat ang flight namin is January 9. Tapos kinancel nila ngayon January 11. Dapat ang flight namin 2 p.m. Kinancel ulit tapos 13 daw. Kaya magreklamo kami. Doon na may mga na-stranded apan dili daghan ang pasahero sulod sa departure area. Sanglit ang ginapasulod lang ang mga dunay flight aron dili magdasok ang mga pasahero. Sumala sa monitoring sa Kaap Davao, menos na ang ihap sa mga stranded karon kung itandi sa unang adlaw nga nagsugod ang flight cancellation sa airline companies. But right now, since kuha naman na siya, kanang taas ang liway nilang na na-inform ang mga pasahero, wala na kayo gaano effect nilang cancellation. Adlawng Martes, tulo ka Cebu Pacific flights, duha ka Philippine Airlines ug usa ka flights sa AirAsia gikan Davao ang kanselado. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.